Gibida ang ostrich-themed nga mga booth atol sa Ostrich Festival sa Upol, Misamis Oriental. Samtang hugot nga seguridad ang gipatuman sa otoridad atol sa maong selebrasyon. Nakatutok si Clyde Macascas. Mga prutas sama sa durian, marang, rambutan, ingon man mangustin, mga preskong gulay ug lamas, mga livestock sama sa baboy ug kanding, ug klase-klaseng mga kakanin. Kanang tanan naka-display na sa 14 ka mga booth nga namuntar sa public plaza sa nagkadaiyang barangay sa Upol, Misamis Oriental. Dili lang simple nga booth ang gihimong tindahan sa matag barangay, kundi puno sab sa mga disenyo diin sentro ang ostrich, subay sa selebrasyon sa Ostrich Festival. Ang booth sa Barangay Malanang eco-friendly ang tema. Sanglit gamit nila ang mga recyclable materials sama sa plastic nga tinidor. Happy ang tanan tungod kay ako gyud na silang gi-compulsory nga tanan gyud mo cooperate. Syempre bida kining duha ka ostrich nga dugang atraksyon gayod sa gipahigayong trade exhibit. Gani duna sa mga baligyang empty eggshells sa ostrich nga pang home decor. Festive mood na ang Upol tungod sa nagkadiiyang mga aktibidad. Sama na lang sa giatangang coronation night sa Miss Upol 2018 unyang gabii. Sumala sa kapulisan, daan ang nakahanay ang ilang mga security plan alang sa maong kapistahan. Gani nagdugang na sila og persa nga motutok hilabi na sa mga aktibidad sa gabii. Wala may direct threat ang Upol apan naka full alert status gyapon ng ilang persa. Naami gikuha nga one team as augmentation gikan sa second PMFC nga nakabi sa Libertad. At the same time, every time sir nga naami activity labi na og gabii, naaman amo ang EOD ug ang K9. Ako, si Clyde Macascas para sa One Mindanao.